magauban angkot sa katapusan sa kapanahunan. Karon atuwa siya ito sa kalangitan, naganda mo puloyan sa tanan nga balaan. O mubalik siya dili sa kalibutan, kuhauno lalinon ang nagtuman. Karon atuwa siya ito sa kalangitan, naganda mo puloy ha sa tanan nga balaan. O mubalik siya dili sa kalibutan, kuhauno lalinon ang nagtuman. Sa tumanunta ang tanang sugo niya samtang may panahon pa, ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Apit na hukman ang kalibutan ta magmadasigon kita, aron di panilngan sa dugo sa katawhan. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo puloy sa tanan nga balaan. O mubalik siya dili sa kalibutan, kuhauno lalinon ang nagtuman. O mubalik siya dili sa kalibutan, kuhauno lalinon ang nagtuman. O mubalik siya dili sa kalibutan, kuhauno lalinon ang nagtuman. Kuhauno lalinon ang nagtuman. Mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyong tanan. Kamo nagapamati ni ining nga programa Jesus is a Ho. Kini nga programa gipasigdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is a Ho, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among mahigugmaon nga Amahan na ikaw sa tronos kitasan sa mga langit. Sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Tuguti o Dios nga magapanalangin ka ni ini nga programa o kini nga estasyon nga unta mahimo kining instrumento sa pagpaabot sa kahayag sa kamaturan ngadto sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Magapanalangin ka sa tanang mga tao nga mga nagapaminaw. Itugot mo unta nga pinaagi sa influences gahom sa Espiritu Santo, ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamaturan nga ilang ginapamatian, ug sila imong kinahanglanon, imong pagakabigon nga makaduol aron mga laga diha kanimo. Ikalipay namo og pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa among mga pagampo
pagadawato na mo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako uyamot sa inyong makanunayon nga pagsunod o sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa naandan sa dili patamo adto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato usaaning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone, no? Okay, niya tay basahon na maayong hapon kaninyo sir, nangandam na sadmi bisan layo pa ang oras sa inyong programa. Salamat nga sa panahon nga mag-text me, inyo gyud respetaran ang among text, inyo gyud nga pagbasahon. Andam may kanunay na minaw si Papa Amado, si Mama Teresita og si Kuya Dudong og si Ate Minmin og ang akong duha ka mga igsuon nga gagmay pa pero makasabot naman ni sila. Sir, salamat sa pagbasa. Si Mera Luna de Aini ang inyong diehard nga listener. Okay, salamat Mera Luna, no, sa inyong pagsunod kanunay sa ato nga programa. Well, niya patay basahon mo great day ko kuya og happy birthday sa ako nga lulo, si Lolo Portoso nga nag-birthday sa iyang 77 na ang edad. Lo, happy birthday. Salamat sa imong kabuotan nga pagkaapuhan. Busog yun mi lo. Unya sagdi lang lo. Kay mintras buhi pa mi, di sad ka namo malimtan lo. Makabaws nami sa imo kay mga dagko naman mi puhon og duna na may na-establisar nga trabaho amo ka something's missing ni amo ka say sunod ka ani. Okay, ni apatay basahon ang okay sir, maayong hapon pangutana man so dili lang usa tano kay naa naman tay na tiksan nga pangutana kada good nato kada gabi igabot nato sa hay buntag sayo or kadlawon pa sa tungang gabi kay mo mata magudta og alas 12 gabi nya kanana ang alas 2 then alas 3 unya alas 4 makatulog pa ta alas 3 gas alas 4 pag alas 4:30 mata na pud ta ni ana until na nga magkuti-kuti na ta sa atong mga buluhaton unya makamatngon magita tungod kay ato magyuning i-alarm ang cellphone, no? Okay, na sa ato ning makuan, ato ning matiksandaan manggod ang ato nga tubagon nga pangutana. So kining mga pangutana nga wa pa namo matubag, di gid ni mitabo i-reject namo niya. Anha na ni ma-delete ang inyong kuan number o inyong pangutana sa paghuman as pagtubag sa pangutana. Thank you so much. Well, niya patay basahon. Sir, kanunay may nga naminaw sa inyong programa. Please lang ko og pahibalupod dinhi sa inyong programa sir nga si Tio Andres wala na lang kalaho sa ilahan ning papa tungod kay dunay problema sa ilahang sakyanan. Ginlargo na lang sila sa shop unya dugay na ayo. Salamat sir. Okay, ni apatay basahon. Okay. Pastor, maayong hapon kaninyo dinha, kanunay ming nagsunod sa inyong programa. Nakabati ko nga may panahon nga imbitaron ka sa ubang simbahan nga dili inyong simbahan. Pwede di ay na, Pastor? Pangutana man tani pero okay na. Pwede oy. Basta ang tagtungod nagkinahanglan. No, pwede man na, wa may problema kay di man na relihiyon na atong tad-on di simbahan. Pag-share man sa pulong sa Ginoo.
Well, last text nga atong basahon na tay basahon. Sir, mo greet lang ko og advance happy wedding sa ako nga pinakabuutan nga amiga, very close gid ni nako, sir. Kaslon siya karong Huwebes sa mga alas 10 sa buntag og advance happy wedding. Kung kuwari Huwebes, ugma kay Miyerkules maron, ugma ni, no, ang kasal. Okay, mas mayon na nga kuan advance yung tinuod kay ugma pa man eh. Well, si Brother Libby Higala, sa dili pa mag-aiban o pipila ka mga text message diya sa cellphone, mas may siguro Brother Libby, nga imusad malili diya ang atong monitor aron atong mahibaw-an og diining dapita ang atong mga pinalangga nga mga viewers nagagikan nga mga nasod sa kalibutan. Okay, dugang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga kahigalaan, atong mga pinalanggang tigpaminaw. Kutob sa naminaw karon sa radio o kutob sa nagtan-aw sa ato nga live broadcast mga higala sa Facebook. No, kamong tanan kinasing-kasing namo nga gi-welcome karong gabi una sa ato nga tulumanon sa Jesus is Our Hope. Makahimo namo mga higala sa pagpadala og mga mensahe sa amo nga number ni Brother John nga among gipahibalo kanunay kaninyo. Maka-text mo higala bisan unsay inyong mga importanteng mensahe, mga greetings baka nga ato sa mga friend, labi na sa mga birthday greetings, no? Ato nang gina-welcome sa atong programa. Naamoy mga importanteng mga pangutana mahitungod sa pulong sa Dios, labi na sa ato nang gipanghisgutan sa labay mga panahon. Unya wa kani masabtig klaro, gusto mo og tin-aw paghigala, so mahimo na nga inyong isend din hinamo. O niya, alang sa ato mga viewers po sa Facebook, kutob sa nagtanaw o naglantaw karon sa bisan asa nga part sa kalibutan, kamong tanan mahigala kinasing-kasing sa damo nga gina-welcome. O atong gipa hinumduman ato mga viewers o mga followers sa ato nga program, palihog atong i-share mga higala ang ato nga programa nga ato sa ato mga friend aron singon niya na makatanaw po sila o mabless sila mahigala sa mga pulong sa Dios nga ato nga pagahisgutan dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, ato ning lilion makadiot mahigala ang ato nga live, no? Wa pa kayo kumensin tungod kay bago lang santang naka-open. Ato nakita si Alia Lee Naval. Mayong gabi sa tanan, watching from Lutupan, Toledo City. So mayong gabi ni Alia Lee Naval sa Lutupan. Okay, salamat sis nga naga-view mo sa ato nga programa. Kanya, thank you so much last Saturday sa atong joint worship. Salamat sa inyong maayong mga pag-abi-abi. Kumusta mong tanan diha sa Lutupan SDA Church? Okay, ato nakita dinhi, ato ning tanawon ang pikas nga screen alang sa mga nag-like o nag-heart sa ato nga program. Ato nakita dinhi si Brother Edelberto Higante Sumalinog. Ani ato sa nakita si Ma'am May Barrido Coyos, ang wife ni Pastor Coyos, na mayong gabi. Niya po si Sian Kyler Bingel. Ato po nakita si Nicole Biring Idar. Aray, mayong gabi inyo diya sa Nazaret tanan, no? Salamat sa pag-view day. Kumusta ni Dong Benji o kamunta na diya sa Nazaret? Okay, niasad si Alia Lee Naval, si Melmar Iscalikas, niya po si Jimel Gomez Tikling. Ato po nakita si Nuna Hani Hani. Masbati ni si sa kaning mga Tikling, mga Gomez na anis Masbati sa Kawayan. Mayong gabi inyo tanan diya sa Kawayan District. Niasad si Nuna Hani Monterde Punay. Niya po nakita si Ginalyn Lumuntad. Niya po si Sir Jerome Patagnan, JP Sir, Advent. salamat sir sa imuhang pag-view sa atong programa karon sir. I'm proud, no? Thank you so much for viewing.
Nya salamat sad ni Hani Monterde Punay. Salamat sa pag-view Hani. May gabi inyong tanan diha. Anya niya po si Jimer Arias. Pero Aton- kumusta ka dong? Ato nakita si Enday Rosalihos. Sa kumbano dai may gabi nyo Oh. dai. Anya niya po si Brother Basilio Notarion Jr. Pambugon San Remigio. Oh, niya po si Ray Sumalinog. Sa Tuanis Ah. Dumagiti no? Or sa kuani ikana na ang mabuli. Ambot asa ning Ray Sumalinog. Okay, salamat no sa inyong pag-view o pag-like. Anya niya po si mensahe ni Ray Sumalinog. Good evening, Brother Libby o Brother John. Watching from Mabuli. Mabuli din siya. Mabuli lagi. Oo. Ah, Habi ko sa Dumagiti sa mabuli din Kabugon. Ray Sumalinog. Cancer din kanan. Babae ni siya siguro kaya ang tanaw diri babae man ni siya. So salamat Reyno Sumalinog sa imong pagtan-aw, pagpakig-uban sa ato nga tulumanon. So thank you kaayo. Aniya og namoy mga mensahe gala mahimong inyong ipadangat dinhi kay ato lang basahon no, isalot ta lang unya ang pagbasa sa inyo nga mga messages. Aniya og napa mo mga importante mensahe po alang sa walay mga Facebook, pwede nga mo send mo higala og mensahe sa among mga number ni Brother John nga kanunay namo nga gipahibalo nga naha ninyo. Okay, dili may magdugay higala mo adto ta sa pagtubag sa pangutana nga entertainon karong gabi na atong ihatag ang panahon ni Brother John sa pagbasa sa pangutana. Brother John. Okay, daghang salamat Brother Lebe. Ato ta ani higala ato ning kuan ato ning basahon ning pangutana ni Brother Silso Abatayo. So Brother Silso, thank you so much sa imuhang pangutana dire. Ato ning basahon. Sir, mangutana lang ko, Diyos ba ang nagbuhat sa kalibutan o nito nga lang ang kalibutan nga way nagmugna? Silso Abatayo ni Sir sa Leyte. Salamat. Okay, daghang salamat Brother Silso Abatayo. Akong balik kag basa for clarification kay aron nga makuanggid sa tanan nga naminaw karon. Sir, mangutana lang ko, Diyos ba ang nagmugna sa nagbuhat sa kalibutan o nito nga lang ang kalibutan nga way nagmugna? Silso Abatayo ni Sir sa Leyte. Salamat. Okay, daghang kayong salamat Brother Silso, no? Ang tinuod nga pagkasulti Brother Silso, wa man sad ko kahibaw kung hamtong ka na ba o batanon ka sa mga universidad and colleges karon, sa universities and colleges na ay hilom nga gipanghimok ang mga estudyante, mga batanon nga kinini ang kuan kalibutan nitong nga rani naka-encounter ba mo kaning gitawag nila God the Mother o naaman niya unya katong gipangtubag nato sa mga labay nga mga panahon, mga bulan ato tong gitubag di na ay mga kuan bisan pa dinhi sa Bugo ug sa Medellin na nagyud ganay nagtudlo nga ang Ginoo na ako no sa China. Mao na ilahang mga pagtudlo. So kining pangutana Brother Silso, I don't know kung estudyante ka ba o hamtong ka ba. Mura man ni og na ay tipik sa kuan ba sa kanang mga evolutionist kang Charles Darwin ba. Kay ang kalibutan gud matud pa ni Charles Darwin, dili why Dios nga nagmugna, why Dios nga nagbuhat, kundi nintunga lang gyud ni siya nga mura-mura ba og uhong napon sila mga foxes gyud naman sila mga ikapamatuod pero mo lagi na nga luyo ni ining tanan wa gyud lain nga tuyo mao ang pagpalayo sa hunahuna sa tao sa Dios kini mugna gyapon sa yawa ang ilang nga kini niya mura lang ba og uhong nga ning tubo ang kalibutan nya karon sad nga di pa lang gyud pudugay duna sa laing grupo nga gitawag og Big Bang Theory.
nga ang kalibutan ning tunga lang gikan sa kusog ug sipa nga buto. Pero diri sa among sa atong programa brother kananang Silso Abatayo sa makadaghan amo nang gipahibalo nga based on the Bible ni ug ang Biblia giilan ni nga kini siya pulong sa Dios. Busa ang tao mudawat man niini o dili basta kay kini nga programa kung unsa may mga pangutana nga nag-abot diri i-base gyud na sa Biblia. Yes, dunay Dios nga nagbuhat niining kalibutana. Kung imong basahon ang Genesis 1 or Genesis 1:1, nagingon sa sinugdan gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang yuta. Mao nay kuana kinsay nagmugna sa kalibutan ang Dios. Kung imong basahon ang bersikulo 31 nagingon og nakita sa Dios ang tanang mga butang nga iyang gibuhat tan-awa kini maayo kaayo dihay kahaponon dihay kabuntagon adlaw nga ikaunom. So kining kalibutan na gimugna o gibuhat sa Dios sulod lang sa unom ka adlaw gibuhat niya. Matud pa nakita sa Dios ang tanan nga butang nga gibuhat niya og kini maayo kaayo dihay kahaponon ug dihay kabuntagon adlaw nga ikaunom. O gunya lagi nga matud pa nga dinhi sa kuan pangutana dinhi ni Silso Abatayo nga kinini ang duna ba Dios nga nagbuhat sa kalibutan? Yes, duna ato na nang gibasa. Ug kini nga Dios nga nagbuhat sa kalibutan walay lain ang Kristo nga nakig-uban siyang amahan sa wala pa ang kalibutan. Pamatiir gud dinhi sumala sa Juan kapitulo 1 bersikulo 1 Juan kapitulo 1 bersikulo 1 ngadto sa 3. Pamatian niya Brother Silso Abatayo uban sa tanan nga naminaw ron. Unya ikaw Brother Pidring kinini ang atong Bible study through call pinagi sa cellphone. Salamat nga naghatag ka gyud og oras, no? Salamat nga naghatag ka og oras. Okay, ato ning basahon Lima niya nagingod dinhi sa The Living Bible kay ang kalibutan gibuhat sa Dios sumala sa Genesis kapitulo 1 bersikulo 1 unya nagyon sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta ug unya sa 31 ug nakita sa Dios ang tanang mga butang iyang gibuhat tan-awa kini maayo kayo dihay kapuno dihay kabuntagon adlaw nga ikaunom. Karon dunag gyoy nagmugna, dunag gyoy Dios nga nagbuhat ining kalibutana. So kinsa man ni siya? Kung imong tan-aw dinhi sumala sa Juan kapitulo 1 bersikulo 1 hanggang 3 nag-ingon dinhi before anything else existed. Sa wala pa ang tanang mga butang nagalungtan, ingon there was Christ. Diha na daan si Kristo. Nya with God, diha na si Kristo nakig-uban sa Dios. Unya ding uban sa Dios. He has always been alive and is himself God. Tanaw ha? Kinsa ni siya? Diyos gyud si Kristo. Sunod, He created everything. There is nothing exists that He didn't make. So kinsa man ni nga Dios nga nagbuhat sa kalibutan? Si Kristo. So ang pangutana nimo Brother Silso Abatayo nga tinuod ba gyud nga dunay Dios nga nagmugna niining kalibutan? Yes, tinuod na duna. Kinsa ang nagmugna o nagbuhat sa kalibutan? Si Kristo. Kung imaw man gani nga gihisgutan sa Juan 17 bersikulo 5 nagingon karon amahan matud pa ni Kristo pasidunggi ako niya ng kadungdanan nga gihuptan ko kauban kanimo kaniadto sa wala pa ang kalibutan. So diha nang daan si Kristo wala pa naglungtad ang tanang mga butang ning kalibutan tungod kay siya man ang magbubuhat sa tanan nga mga butang. Amo na ang gihisgutan dinis bala ang kasulatan. So kung atong tan-aw dinhi ragod kung atong tan-aw dinis sa kanana ang kuan ba dinhi sa imbibi sa Herbihanon kapitulo 1 bersikulo 8 ug 10 ingon niini ang gisultiyo. Herbihanon kapitulo 1 bersikulo 8 ug 10 dinhi sa
maayong balita Biblia. Ingon ini katinaw ang gisulti Brother Silso Abatayo sa Hebrehanon Kapitulo 1. Gisgutan din sa Hebrehanon Kapitulo 1 unya bersikulo 8 o 10 mauni ang gisulti dinhi aning kuana o mauni ang gisulti dinhi aning bersikulo 1:8. Apan bahin sa iyang anak, tandaan, apan bahin sa iyang anak miingon ang Dios, ang imong trono o Dios mulungtad hangtod sa kahangturan ug uban sa hustisya maghari ka sa imong gingharian. Yes, maingon usab siya sa sinugdan gibuhat mo Ginoo ang kalibutan ug ang imong kaugalingong mga kamot gibuhat mo ang mga langit. So kinsa man gyud kiday ang gibuhat bagyod sa may Dios bagyod nga nagbuhat sa kalibutan? Yes, duna. Kinsa man ni si Ginoong Hesus, si Kristo, mao kana ang pamatuod dinhi sa balaan nga kasulatan. Ato ra gud ning kuan, ato ra gud ning basahon pa dinhi sa gihisgutan sumala sa Contemporary English Bible dinhi sa Hebrehanon maghapon Kapitulo 1 bersikulo 8 og 10 ingon ini ang gisulti dinhi niini sa Contemporary English Bible. Ingon ini atong basahon na nag-ingon dinhi sa verse 1:8 og 10 nagingon. But God says, apan ang Dios nagaingon, but God says about His Son, you are God and you will rule as king forever. Your royal power brings about justice. Sa Jes nagingon, the scriptures also say in the beginning, Lord, you were the one who laid the foundation of the earth and created the heavens. Ingon niya na, kinsa man ni si Kristo about but God says about His Son, you are God. Then si Kristo gyud ang nagmugna sa mga tanang mga butang nga ani ining kalibutana. Tungod niya na Brother Silso, kanang imong pangutana nga tinuod bagyod nga dunay Dios nga nagmugna sa nagbuhat sa kalibutan o kaha mga bana balang kaha tingali ni sa imong nadungog ug nabati. Yes, tinuod na nga dunay Dios nga nagbuhat ni ining kalibutana ug ang Dios nga nagbuhat ni ining kalibutana mao si Ginoong Hesus. Ug tungod niya na ang atong mga hunahuna atong ipunting ngadto sa Dios nga maoy nagbuhat, ato siyang simbahon ug ato siya nga alagaron. Kay sumala sa Juan pinadayag 14:6 ug 7 nga aduna matud pa ni Juan Liberador, nakita ko ang laing manulunda nga nagalupad taliwala sa kahanginan nga dagadala og walay katapusang maayong balita ug kini imantala ngadto sa tanang katawhan sa kalibutan. Ug unya nagsulti nag-ingon nga naghigugmaa o alagara ug maisimbahan ninyo ang Dios nga nagabuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa mga tinubdan sa katubigan. So ang gidalang walay katapusang maayong balita sa manlulunda nga imantala sa tibuok kalibutan mao nga ang Dios nga nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa mga tinubdan sa katubigan, siya mao ang pagasimbahon. Ang problema nga lang kay daghan rong mga tao nga nagsimba man tuod sila pero dili na ang nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa kalibutan ang ilang gisimba kundili ang ila ng kaugalingong ginuhat. Mo man gani nga sa panahon nga si Kristo gitintal siya ni Satanas sumala sa Hebrehanon 4:4-1 ngadto 7 ug unya giopiran sa yawa, giopiran sa yawa si Ginoong Hesus nga matud pa niya nga nakita ba ninimong tanang kahimayaan sa kalibutan, kining tanan gihatag alang sa akong pagbulutan, kung muhapa ka lang ug mosimba ka nako ihatag ko ninimong tanan. Ang resulta niingon si Jesus, mitubag si Jesus, nahisulat na, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagara. Brother Silso, uban sa tanang naminaw karon gikan sa baba sa atong Ginoong Hesukristo,
ang Dios nga nagabuhat gyud sa langit ug sa yuta sumala sa gisgutan sa pinadayag o sumala sa 4 city ngadto sa 10 nag-ingon si Kristo nahisulat na ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios og siya lamang ang alagara. Karong gabi na kini nga programa magadala sa inyong mga hunahuna sa pagpangalagad ngadto sa Dios kansang Dios nagabuhat sa langit sa yuta ug sa dagat ug tinubdan sa katubigan ug kini nga Dios mao si Ginoong Hesus. Tungod ni ana Brother Silso Abatayo uban sa tanang mga naminaw karong gabi na kami magaingon yes tinuod nga kining kalibutan na dunay Dios nga nagmugna, dunay Dios nga nagbuhat, ug kining Dios nga nagmugna o nagbuhat na ining kalibutan na nagahulat ug nagapaabot kanatong tanan nga kita muduol aron sa pagpangalaga diha kaniya aron maluwas kita. Balikan nato si Jesus misulti sa yawa na isulat na ang tao di ningon si Jesus mao'y simbaha ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagara. Karong gabi na, Brother Silso, magaingon kami niini dinhi sa atong programa uban sa naminaw nga ang atong pagasimbahon ang Dios nga nagabuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa tinubdan sa katubigan ug dili nang gibutang sa inyong altar nga dili maoy magbubuhat kun dili binuhat. Brother Silso, uban sa naminaw ang inyong gipamatian karon pulong sa Dios ug inyong nadunggan ang pulong sa Dios og hinaot paunta nga ang Ginoo inyong alagaron karon og hangtod sa iyang pagbalik. Okay, ni daghang salamat si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot ining mga bahina. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. So ato ning delikatan pagtan-aw ang atong screen. Okay niya si Imelda Galyares. Good evening, Brother Lee, Brother John. Happy midweek sa tanan. God bless all watching Lapu-Lapu, Cebu. Okay, thank you no, Sister Imelda Galyares. Okay, ato nililion ang pikas nga screen. Ato ning tanawon ang mga nahidugang nga nag-like, nag-love sa ato nga programa. Okay, ato nakita si Brother Roger Villafuente. Nasaan si Ginalyn Lumuntan, si Ma'am Shirley Fuentes Alconten. Ato sa nakita din si Jibney Malati, Ajiris Malati, si May Linda Paglinawan Lecciones. Niya po si Jocelyn Baldwin o Inday Rosalejos. Okay, ato pagining tanawon. Ato sa nakita din si Caroline Mariket Galyares. So thank you niya po si Larry Jr. Punay. Ni asad si Amy Jane Espinosa. So good evening Sister Jane. Niya po si Erwin Ojuanes. Ato po nakita si Sian Kyler Bingel. Niya po si Delberto Higante Sumalinog. So as of this time mo ni atong mga nakita mga higala sa screen, makahimog yapo mo sa pag-send og mga messages atong basahon mga kahigalaan. Okay, moadto ta sa pagtubag sa pangutana no. Ang pangutana naghisgot may tungod sa creator, creation no, nga naghisgot siya og ang kalibutan gibuhat bakinigikan sa wa diin gikan gibuhat ang kalibutan. So kadaghan sa takabagatan diin man nagkuha ang Dios og yuta nga gibuhat niya ang kalibutan. Imposible kay no, og nintongha lang makaingon ta tinawhanon to po una-huna ba. So dunay mga nanungha nga hunahuna nga nguban nagunahuna nga sa tantong ligid-ligid sa mga kapanahunan ning tungha lampuning kalibutan. Ano yung nauna sa uban?
ang unahuna sa uban walay Dios nga nagmugna niini. So duha mo guni ka dagkong theory. Ang the theory of evolution mao na ang hunahuna nga ang mga butang kanang ang creation ang mga butang sa mas kalibutan o tanang mga butang sa universo, ang hunahuna anang gitawag og the theory of evolution sa tantong evolve sa panahon, sa tantong tuyok-tuyok sa kapanahunan, dagan sa kapanahon 5 billion years, dugay mga kapanahunan, nanungha lang ang mga butang. Muna yung pangunahuna, theory na ni Darwin, nga gani kitang tao ang iyang unahuna, wa gihapoy Dios nga nagbuhat nato. Ang iyang unahuna, nga last nato nga gikanan, gikan sa unggoy. Luoy ka itong ginikanan, unggoy, gikan. Una nga nakadungog kusuna mga higala og dihay nagdebate nga Christian og kanang the theory of evolution nga ang ilang topiko adto nga way nagbuhat wa buhata sa Dios ang tao, walay Dios nga nagbuhat sa tanang mga butang og ang mga butang sama sa tao ning tungha lang na gikan sa ligid-ligid sa kapanahonan nga gikan pas unggoy na himong tao. Ganun debate na sa dunggan ako na ang iyang pamatuod sa di mo tuo og creation, kitang tao daghang kayong proseso nga gikanan nato hangtod nga last nato nga gikanan una nga nahimong tao gikan tas unggoy o niya dayon nahimong tao. Gipangutana siya gikan ni adtong panahona sa pagkahimugso sa theory ni Darwin. Di na may daghang mga unggoy gihapon. Nabay unggoy nga nahimong tao gikan adto? Wala man gyud unggoy nga na-record nga nahimong tao. So, naagyapon mag-floating unahuna sa tao. Gani, gipantudlo sa mga eskwelahan ang the theory of evolution kay with facts kuno, no? With facts. Kanang mga butang diha sa universo, sa ilang pangunahuna, walay Dios nga nagbutang ni ana. Nanungha lang na nga way nagbuhat ni ana sa tantong ligid-ligid sa kapanahonan. Pero ang the theory of creation nagtuo gyud nga adunay Dios nga nagmugna ni anang tanan. Nag-arrange niya ng adlaw, bulan, makabutuunan, kining mga planeta, dunay gamhanan nga kamot ni ana, dunay gamhanan nga designer nagpahimutan niyang design sa universo nga nanghimutang ka ng mabutanga. Diya sa ito'y nagdebate sa unang mga amigo, perting lalisa gini lagmayo. Ang ilang gilalisan, ang isa mingon nga sa dagandagan, sa ligid-ligid, sa kapanahunan, nanungha lang ng mabutanga. Nitungha ng adlaw, bulan, mga bituon sa langit, mga planeta, uban pang mabutang. Ang katong isa nga nagtuo sa kreasyon, sinaalagigid Diyos nga naglalang ni anang tanan, nag-arrange sa ng mabutang sa universo, nagbuhat sa kalibutan, o nagbuhat sa tao, naggibuhat gikan sa dagway sa Dios. Wa gito sila masitol ni adtong gabi una. Karon pagkabuntag niya na, gipanid-an sa nagtuo og kreasyon, katong nagtuo nga dunay Dios, ang iyang amigo raman sila, silingan na po silang balay, iyang gipanid-an anang buntag sayo. Ang iyang amigo nga di mo tuog Dios, naglungag, niya humagluto, ang iyang linuto, iyang gibutang daan diha sa lamisa,
gisukad niya o niya dayon naligo siya kay ang iyang plano humanyag kaligo una siya mamahaw. Ang iyang amigo nga nagtuo og Dios nga maglalalang ning sud ngadtos balay siyang amigo samtang naligo ang di mo tuog Dios. Ang gihimo niya nagdaw siyag mantil iyang gikuha o saan gipangbutang pagkaon dito sa lamisa iyang gimantilan o niya human gitungtong niya pagbalik ang mga pagkaon dito. Ning adto siya sa gawas ning tago siya og iyang gipanid-an ang iyang amigo nga dili motuo nga dunay Dios nga naglalang sa mga butang. Pagkahumag kaligo siyang amigo, paggawas yun niya, nahisiga ang iyang mata, nakuratan siya, nagtanaw. Nanong na naman ni mantil ako lamisa, nga wa man ako ni mantili, wa man ni mantil kaganiha, wa man sa ko'y mantil ngayon ani. Nanong na naman ni, nagsigtabi-tabi siya marang usa, nga labihan kahibilong na tingala siya maayo. Samtang naglibog ang iyang amigo nga di motuog Dios nga maglalalang. Nanangpit siya, maayo, mayong buntag, bay. Oh, sa mga to, dayon nga ribay ka di ay akong gikatingad-an ron. Natingag yung ko. Sa may imong natingad-an, siya, isubay niya nga pagkaligo nako akong gibutangan, akong giridi, akong pagkaon sa lamisa. Kay human ako og kaligo mukaon ko. Pero ang akong gikatingad-an bay nga human akong kaligo pag adto nako sa lamisa na anamay mantil akong lamisa nga pulo. Wa ba na ako ni butangi hilabran tingalahag yun ako. Ngunong may mantil na ni akong lamisa. Ingon tong mutuog Dios aw sa tanto tingaling lakadagan sa panahon bay ning tungha lang ng mantil diya siyang mong lamisa sa di ko mutuo naagi tao nagbutang ani. Ingon po mutuog Dios nga awalay nagbutang na ay ning tungha lang na lagi sa dagan sa kapanahunan. Lalis magin sila kay katong di mutuog creation mo ingon magin siyang naay nabutang ana. Mutong kadugoy gingnan niya tinuod bay na ay nagbutang ana. Ang nagbutang ana ako. Munan di mahimo nga way nagbutang ana ay nagbutang. Mauna nga kanang mga butang sa universo adlaw, bulan, mga bituon ug ubang mga butang nga atong makita. Dili mahimo nga way nagbutang ni ana. Adunay nagbutang ug nagpahilo na niya na ang gamhanan nga Dios nga magbubuhat sa langit sa yuta sa dagat o sa tinubdan sa tubig. So nagkasabot sila ni adto. So mo higala nindot ting pangutana nga nitumaw dinhi o ning tungha balang na or gibuhat ang kalibutan diin managikan tayo gibuhat sa Ginoo. Diin managikan ang kalibutan. Ang tinuod pagkasulti na ay magbubuhat, no? Gani ang Biblia nagsugo manggani nato og kinsay atong simbahon. Sa makita og mabasa nato sa Pinadayag Kapitulo 14 versikulo 7. Og sa makusog nga tingog siya nag-ingon, kahadluki ninyo ang Dios og kaniya ihatag ninyo ang himaya kay nahiabot na ang takna sa iyang paghukom og simbahan ninyo siya nga maoy nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat og sa mga tinubdan sa tubig. Ipasimba ang Dios nga unsa siya magbubuhat sa langit, sa yuta, sa dagat og sa tinubdan sa tubig. Mao na nga kita nagtuo ta nga dunay Dios nga naglalang sa tanang mabutang. Imposible kahigala. Imposible kay pamalandungon nimo ang kalibutan, ang mga butang sa universo nanungha nga way nagpahimutan ana. Kinilang atong solar system nga naay siyam ka mga planeta, mga higala. Niusa ni ana ang Earth kining kalibutan. Matag planeta na ay gisubay silang dalan ug ang Dios mo nagpahimutan ana.
usa ka tuyok sa kalibutan palibot sa adlaw equivalent na og usa ka tuig mga higala. Kahibalo nga na sulod sa panahon gikan sa paglalang sa Ginoo hangtod karon wa gyud na musupak ang atong earth gipayan sa pagsubay sa dalan nga gipahimutan sa Ginoo. Ang tao ra gani nga gibuhat sa Ginoo o gihatagan niya balaod ang tao, hingsupak hingsimang ang tao sa pagsubay sa insaktong dalan og may hinungdan ang tao nakasala. Kay wa pa magkasala ang tao, wa unta tay problema sa kinabuhi karon, way kamatayon og malipayon ta sa walay katapusan. Apan tungod kay dinhiman ang yawa, nahulog sa sala ang tao mahigala. Ang Biblia nagsulti nga adunay Dios nga nagbuhat. Motong gibasa ni Brother John kaganiha ang Genesis 1:1, preliminary chapter o preliminary verse sa libro Genesis. Ang mabasa diha, in the beginning God created the heaven and the earth. Sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Doon na nagbuhat mahigala. Kinsay nagbuhat? Ang Dios. Mao day hinungdan makita nimo sa mga butang sa universo ug tanang butang sa kalibutan. Magtug-an kanato nga doon na Dios. So, karon ang kalibutan gibuhat sa Ginoo na kompleto kiniglalang sulod sa unom kaadlaw. Gibuhat sa Dios matupad sa Exodo kapitulo 20 mga higala sa atong mabasa dinhi sa bersikulo 11, kay sa unom kaadlaw gibuhat sa Ginoo ang kalangitan ug ang yuta. Pila kaadlaw gibuhat ang langit ug ang yuta? Unom kaadlaw gibuhat sa Ginoo ang kalangitan ug ang yuta. Ug ang dagat ug ang mga butang nga naa kanila ug mipahulay sa kapito kaadlaw. Tungod niini gibindisyonan sa Ginoo ang adlaw sa Sabado kun pahulay og misantos kaniya. Ang gibuhat sa Dios, langit, yuta ug tanang butang nga naa niini. Ang Dios nagbuhat ning tanan, unya ang Dios nagpahulay pagkaadlaw ng Sabado mga higala. So doon na gay Dios nga nagbuhat, no? Doon ay Dios nga maglalalang sa tanan nga mga butang. Gani, bisan pa ni ang adlaw ng Sabado igpapahulay, binuhat nas Dios mga higala. Ang Dios mo nag-create ni ana. Munang sa atong mabasa sa Marcos 2:27, ang adlaw ng igpapahulay gibuhat kini sa Dios para sa tao. So ang atong mabasa dinhi diri ko magbasa sa Contemporary English Version. Ang atong mabasa mao ni giingon sa bersikulo 11. In 6 days I made the sky, the earth, the ocean, and everything in them. But on the seventh day I rested. Bata na ha? I rested. Impahulay ko sa kapitong adlaw. That's why I made the Sabbath a special day that belongs to me. I made the Sabbath. Ang Diyos pod nagbuhat sa adlaw pahulay. Gibuhatan tahigala og adlaw igpapahulay, adlaw Sabado. Aron dili na ta magbuot-buot og ila nga dili adlaw nga binuhat sa Dios. Siya'y nagbuhat, balik ta sa kalibutan. Kay tanang butang binuhat man sa Dios. Diin man siya gikuha aron gibuhat niya nga earth. Sa atong mabasa sa Hebrehanon 11 onya sa bersikulo 3 mahigala mo ni atong mabasa 11:3 sa Hebrehanon. Tungod sa pagtuo kita makasabot nga ang kalibutan gibuhat pinaagi sa pulong sa Dios nga tungod ni ana ang mga butang nga makita man ning kalibutan gibuhat gikan sa mga butang nga wala magpadayag. Buti pasabot ang mga butang makita
gibuhat gikan sa mga butang dili makita. Yaw mo na. Gibuhat gikan sa wa. Matapos sa wa, wala magpadayag, mahigala. Amo na'y kagamhanan sa Dios. Ang kalibutan gibuhat gikan sa wala. Pwedeng gamhanan na sa Ginoo, no? Out of nothing, He made the earth, mahigala. Out of nothing. Ano kagamanan sa Ginoo? Walay butang imposible sa Dios, mahigala. Ang pangutanan ni mo, diin gikan pagbuhat sa Ginoo sa kalibutan, diin sa gikan yuta, gibuhat niya. Gikan sa wala, higala. Out of nothing. Maunay gisulti sa balaang kasulatan. Kinsabay magbubuhat sa kalibutan, mahigala. Ang Dios nga Amahan mismo nagsulti kung kinsay nagbugna, kinsay nagbuhat. Matod pa sa Dios nga Amahan, nagsulti siya may tungod sa anak. Paminawi akong basaw na. Gayon niya itong mabasa. Pilimiro, ang Amahan nagsulti og kinsang anak. Gayon siya sa 8. Sa Contemporary English Version, Hebreo 1:8. But God says about His Son, you are God. Maningon sa 8, ha? Apan ang Dios, ang Amahan ni, nagasulti mahitungod sa iyang anak. Unsa may gisulti siyang anak? Ikaw Dios. Unsa pa'y dugang pagpahayag? Atong tanawon sunahan. Arita sa pulong sa Dios nga Biblia, sa versikulo 10. Og midugang siya pag-ingon ngadto sa iyang anak. So ang Amahan ka pero diya? Unsa may gidugang pagsulti sa Amahan ngadto sa iyang anak? Ingon dinhi, ikaw Ginoo, mao ang nagmugna sa kalibutan og ang langit gibuhat usab sa imong mga kamot. Kinsay nagmugna, kinsay nagama, nagmugna sa kalibutan, matod pa sa Dios Amahan, si Kristo mahigala nga mao ang iyang anak. Mao'y nagbuhat sa kalibutan. So, mo nang di na taangay maglibog kay Bible-based banda o niya ang gisultis Biblia, ang Amahan mismo mao'y nagsulti higala kung kinsay nagbuhat sa kalibutan. Ang gingos Biblia, ang iyang anak. Okay. Sa di patang padayon ato sa ning basahon kining mga mensahe nga atong nakita sa screen. Okay, ni si Imelda Galyares, good evening, Badlib, John, happy midweek sa tanan, God bless all watching, Lapu-Lapu, Cebu. Salamat kay Sister Imelda. Niya po si Belinda Lohira Tirana, amin. O niya si Rimji Pardelio, good evening and happy midweek. Ninyong tanan, Kuya Libby, watching from Mansilang. So thank you kaayos yung pagtanaw, Rim, no? O niya po si Rosa Lalican Iscario, mayong gabi Kuya Libby, og Kuya John, happy midweek. O, happy midweek also. O niya po si Migjidin Yuri. Good evening, Brother Libby and Brother John, listening here in Escalante City. Greet ko ni Tita Marilo. Okay. Tita Marilo Pabuaya nga kanunay maminaw ani nga program. Salamat kayo, madam. Nga among elder sa una diri sa among home division diri sa Purok Matinud-anon og ni Brother Primo nga maoy nitabang og himo sa among simbahan diri kaluy-an sa Ginoo, dili nami mabasa og manimba mi. Praise God. Salamat sa pagbasa, Brad. God bless. Kaniya po si Brother Mario Alquizar. Maayong gabi, Brother Lebe. So thank you kaayo, Brother Mario. So padayon tahigala nga ito sunahan. Atay may isgutan nga nag-ingon ang balaang kasulatan nga mismo ang Amahan maoy nagpaila kung kinsay ang anak. Ang iyang anak, matod pa niya una, Diyos
O niya sa versikulo 10, gipailan niya. Ingon siya, ikaw, anak, maoy nagbuhat sa kalibutan, og ang kalangitan, buhat usab sa imong makamot. So, karon gipasabot ni San Pablo kay mao man ay gisulti pod sa amahan. Hinungdan nag-ingon si San Pablo siyang sulat dinhi sa libro sa Colosas, Kapitulo 1, 15 ngadto 16 mahigala sa The Living Bible. Mag-ingon na ito mabasa. Christ is the exact likeness of the unseen God. He existed, si Kristo rin eh. He existed before God made anything at all. And in fact, og sa kamatuoran, Christ Himself is the Creator who made everything in heaven and earth, the things we can say and the things we can't. Kaya mo ng pagpamato ni Pablo, gisulatan ni Pablo ang taga-Kolosas. Inyos Pablo sa kamatuoran, si Kristo sa iyang kaugalingon, siya magbubuhat sa tanang mga butang, dinhi sa mga butang diha sa langit, o dinhi sa yuta, mga butang nga atong makita, o ang mga butang nga dili nato makita, ang tanan gibuhat ni Kristo, mga higala. Gipamatud-an ni San Pablo sa iyang sulat, mahigala. So matinaw kayo ang gipadayag sa Biblia nga dunay gyud Dios nga maglalalang sa tanang mabutang. Muna aton sagupon higala kay ang pagsagop sa kamaturan maunay tulay paingon sa kaluwasan. So wa naman tay panahon abot man ang kinutuban sa di pahingpit tapuson atong tulumanon niya ang atong temsong mga higala. Okay mga higala, mag-ampog kita, dalangpanan ug makagagahom nga Dios.